Dihay kausa nga miingon ang mga tinun-an ni Hesus, Lord, dugangi ang among pagtuo. Diha sa to'y nisod ni hangyo niya nga amahan, niya niingon ang Ginoo, kung may pagtuo ka, makahimo ka bisan unsa. Niingon gyapon ang amahan, mituo ko Lord pero dili pa kiniigo, dugangi ang akong pagtuo. Unsa man di ay ang makapahimong dako sa atong pagtuo. Ang babay dinhi sa atong ebanghelyo mituo nga si Hesus makaayo sa iyang anak nga giyawaan. Nya wa dawatan ni Hesus ang iyang hangyo. Niingon si Hesus, para raman ang akong gahom para raman ni sa mga Israelita, di man ni para sa mga pagano o sama nimo. Ana, ang sa may gibuhat sa babae, mingdot-dot gyud siya, miluhod. Primero gabarog pa man to siya, pagsunod niluhod. Pagluhod na gyud niya, Ginoo, tabangi in taon ko, or Sir, tabangi in taon ko. Gipun-an pa gyud ni Hesus og sulti, dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak ihatag sa mga iro. Ginganla na gyud siya iro. Sa may gibuhat sa babae, wasan mo na minaw. Niingon ang babae, bisan gani ang iro, Sir, makakaon mas mga mumho nga mahog gikan sa lamisa sa ilang agalon. Pasabot ang babae ang iyang pagtuo nahimong dako kaayo kay andam siyang mudawat sa kinagamyan nga pabor nga ihatag sa Ginoo kanato. Mao na siya dako nga pagtuo. Kanabang mudawat ta sa kinagamyan nga grasya. Lingi ay mong tupad. Yung namudawat ka gagmayng grasya. Kaya kita manggod o papilion ta dako nga grasya, gamay nga grasya, ari kita pili sa dako. Mananglitan, papilion ka, asa imong dawaton, 1 million o 1,000. Hay imong dawaton. Cash na, pulos na siya cash, 1 million o 1,000. Oh, nawa, mga buangon gyud mo. Oh, papilion ka, asa imo, 1,000 o 100. Oh, ana kita ng dako. Mao na kasagaran, di na to ma-appreciate ang Ginoo sa mga gagmayng grasya nga iyang gihatag. Nya niingon ra ba si Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako. Kusog kita maghilak-hilak, kusog kita maningkamot og patambal sa bag-ong na tao nga bata nga dunay hydrocephalus o dunay heart failure. Gastuan yung minilyon aron lang yun maayo, maghilak-hilak ang akong baby, ang akong baby. Sakto na dili? Sakto. Porting sakto ha. Pero ngano man nga mag-inuman og pills, ngano man nga magpalaygit man, ngano man nga mag-abortion man, ngano man gang hunahuna moingon man dayon duha lang ka anak, di na pwedeng tulo, di na pwedeng upat. Dili day na grasya ang sperm cell ug ang egg cell. Grasya dili. Nganong imo manang patyon pinaagig ligation, pinaagig ayude, pinaagig kondom, pinaagi og mga pills. Tungod lang kay di pa makita, kay gagmay. Pero grasya na na. O sige, padako-dakoan na itong jutay. Kanang nahimo ng bata, 3 ka buwan or 2 ka buwan, nganong makaako man pagpa-abort ang inahan, tungod lang kay wap a makita, wap a mo gawas. Sinan ka na? Year 2021, naas Google, ang abortion kunos tibok kalibutan for the year 2021, 73 million ang recorded abortion. Purti magani rong blow up sa social media ng flash floods sa India ba to nga nakapatay na og sobra naman tingay nag 100.
Guol kay tana kunuhay, pero wa gyoy naguol nga dunay 73 million ka mga fetuses nga na-aborted during 2021. Natanawa sa inyong Google, pariha bata. Kay lagi gamay pa. Sige, kana na lang yung nakita. Hay may gamay, imong o imong kilay. Sige. Hay may gamay na, hay may dako. Ang imong tibok o imong kilay. Gagmay kayong kilay. Mo na, yanuhon lang na ni mo kiskis. Nya, ilisan ni mo badlis. Sige, tanawag, makanser na niya ng imong panit sa sige ni mong kiskis. Di ba makaingon yung ka, patay, hasta o. Hay may gamay, ang imong o imong buhok. Hay may gamay. Ang buhok. Mo na yanuhon lang na ni mong pakulor, lanuhon lang na pakulor, gipatay ni mong chemical ang natural color tungod kay buhok rana. Tanawag, mag-meningitis na ka. Di ba makaingon yung ka, mas maayog yung naay o bahalag unsay colors buhok. Hay may dako, 10 million o 100 nga slot. Sige na, tubag. Hay may dako na, 10 million o 100 nga slot. Dako kayo ang 10 million. Pero musugot rabiya yung kung kamong tanan, mupalit mo tag 100 ka slot. Bisag mumho lang sa inyong rungsod sa pitaka o sa inyong bank accounts. Mumho lang. Ihatag sa simbahan. Mudawat ragin ng simbahan. Muna'y meaning anang atong slot. Ginakmay ragin na siya. Pero dunay dakong kahimuan sa panalangin sa Dios. Ang atong kumbinto, tag 500 na per slot ang atong gihatag. Tanawa, di ba nakahimo na gitag arang-arang nga kumbinto. Gusto mo tanaw? Sige, atong tanawon. Sige, kana mga 100 o 500 na. Tanawa, unsa ka powerful ning atong slot. Dili pa na mao ha. Kana mao na atong na-achieve na. Paka nato ang atong mga contractors. Nahuman na ang atong roof deck, nagsugod na sa concrete sa mga columns o beams para sa atong mga pedestals. Nganong niabot man nag-ingon ana tungod na sa gagmay natong mga acts of generosity. Mura sa atong lawas ba, na build up ang dako kayong lawas tungod sa kinini ang mga gagmayng mga cells, billions of cells nga nagtipon-tipon na himo ng usa ka dako nga organism. Sige, lingi ay mong tupad.
Lingi ba? Pahinomdumiing na nagsugod ragid kas usa ka Excel. Ina. Nagsugod ragid ka sa usa ka Excel nga na sudlan og usa ka sperm cell. Gamay ra kay na pero tan-awa karon ni simba na, tan-awa karon nagmisa na, tan-awa karon kusog nang mopalit og slat, tan-awa karon musuyop na, tan-awa karon palahubog na, tan-awa karon nagpuyo-puyo na. Ana mga buango na. Sa unang pagbasa matod pa diri sa Ginoo, dawato na nako ang tanang katawhan, kay ang akong balay tawgo na og templo nga alampuanan alang sa tanang katawhan. Pasabot, ang tanang tao sa tibuok kalibutan, 7 billion kapin, kada tao dawato nas Ginoo. Unsa may requirement? Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gikan sa atong pagkamasupilon, mubalik lang tas Ginoo. Ang masupilon, basta mubalik sa Ginoo, iya dayong dawaton. Pero kanang sigig tuo kuno Ginoo, pero magsigig supak-supak, sigig simba, unya sige lang yapog panglibak, sigig luhod-luhod, pero sige lang yapon og abortion, sige lang yapog pills, sige lang yapog ligation, kana dili sa nadawatos Ginoo. Matod pa ni San Pablo, ang mga Hudiyo nga piniling katawhan sa Dios mahimong sinalikway. Mas maayo pa ang mga sinalikway kay mahimo pang pinili kay nituo nas Ginoo. Nya matod pa ni San Pablo, kung ang gisalikway gidawat sa Ginoo, unsa nagha ang pinili sa Ginoo kung mobalik sa Ginoo? Gibutang niya diri kinabuhing, unsa to? Kinabuhi alang sa mga patay. Kanang masinupakon, patay na na. Di ba? Ang mubalik, buhi pa na. Nya kay di man ta masinupakon na Amaroy Project ang Archdiocese, atong hunongon usa sa makadiyot ang atong SBF DAG, kini bang atong project dire. Ato sang hunongon kay gisanguna na sad ko ni Archbishop Palma nga maoy mangulo sa Finance Committee sa pag-finance aning atong National Retreat for Priests. Kana siya. Karon na mahitabo November 7 to 9. Project ni sa CBCP para ni sa tanang pari sa tibuok Pilipinas, pero limited lang ang maka-appeal. Ang mga 3,000 kapari ra ang makaparegister og una, murag mahog og first come, first serve. Unya, gisuportahan ni sa atong Archdiocese kay anhi man ang venue sa IC3. Unya, ang mga Marian solidarity og ang charis or mga charismatic, mga covenanted communities maoy ning dawat sa maong task sa pagpahigayon. Nya niining maong mga grupo nag-appoint og mga committees na ay finance committee. Kita na sa dinhi maoy gisangunan kuyog sa mga leaders sa charismatic o sa Marian solidarity. Nya unsa may title ani karon? Priesthood, a call to holiness. Pila may budget ani? Ang budget sa tibuok event, 3 ka adlawng event for 3,000 priests, more or less, moabot ni 18 million. Gamay, dako. Bahala mo diya. O niya, ang mga pari, gipangayuan og registration fee nga 2,500. So 3,000 times 2,500, that is mga 7.5 million. So 18 million minus 7.5, mahimong 10.5. Nya naasay kana ganing activity ang laiko nga mokita sa tingali kuno nag mga 500,000 ang mahog og income ana,
ilasang idugang. So 10.5 minus 0.5 equals 10. So ang pangitaunon karon 10 million. Mo na maghimo na sa tagbag-ong slots, mga mumho ba? Mga mumho, 100 pesos lang per slot. So mga namaligya ta karon og 100,000 slots. Ang title, Holy Pads. So kaning Holy Pads, ang meaning ani, holiness, peace, and divine salvation. So holiness, peace, and divine salvation. Tulo ka grasya ang atong iampo. So kinsa tong mopalit ani og slot, makadawat mo og holiness, peace, and divine salvation. Nya sa inyo sang pagpalit og one slot, makahatag sad mo og holiness, peace, and divine salvation sa mga tao nga inyong iampo, labi na gyud namong mga pari nga moapil bisan gani katong dili kaapil niining maong retreat for priests, national retreat for priests. Andam ba mong mosuporta namong mga pari? Andam dili kahinay. Andam mong mosuporta namong mga pari? Dili kana. Palit mo og at least one slot. Ayaw mo pag-uli sa inyong balay na dili mo makapalit. Nighuman aning misa na adiyas gawas, na adihay mga lamisa, doo lang mo diha, na idaghang mudawat diha ninyo sa Holy Pads. Mga igsoon, kining maong project para ni paghimo namo nga mahimo ming balaan. Kay ngano man, kami may inyong leaders. Nya unsay makapahimo na tong balaan kon magdaig ta sa Ginoo, ato siyang isangyaw sa tibok nasod. Ang Ginoo nga nag-require nato nga mudawat unta ta sa labing gamayng grasya nga iyang gihatag, aron iya sang ihatag ang labing dako nga grasya nga atong gikinahanglan. Kana bitang magpa-blessing nako diri. Father, blessingi me kay mo take me og board exams. Magdaday na ng mga lapis, mga kalkyo. Inigday na kong blessing, mo ingon dayon ko, andam na ba mamong mahagbong? O, ayaw sa padir, ayaw sa, nako, na di ko mo blessing. Nganong mo take man mo board exam or bar exams, nya di day gustong mahagbong. Ay nalamog take. Kay nag-take ni mo sa exam, unsa man na diha? Hagbong or pasar. Inso di padiroy mo claim gid mi Father nga si Mama Mary o si Jesus dili gid mi niya pasagdan, di lagi mo pasagdan kadto deng nangahagbong wa sa dito mo claim. Pero timan nga inigtake sa board exam or bar exams, hagbong or pasar gid na ang resulta mo bitang nai-exam. Nya andam na mong mudawat, dugay man jud kay istanan. Sige ha gid, adi ko mo blessing hantud mo tuo na lang ang luha. Nya namay usay mo kuyog ang ginikanan, moingon sa padiroy, ka-negative ba nimo padiroy? Pagka pessimistic ba nimo nakuha ko mag-pessimistic gahatag kog kamatuoran, andam ba mong mudawat kay ang resulta ani karon kung ang inyong gusto pasar lang gyud mo nang magpa-blessing mo, iniguman na kog blessing ug mahagbong mo ako'y inyong pasanginlan. Manabi na niya mo di gid na epektibo sa padersiano, ayaw gyud pa-blessing ana. Inaasa mo de adto ta ngatoy, adto ta sa Simala, adto ta ngatos Opon, adto ta ngatos Santo Niño, ayaw gid ang padersiano, mahagbong gyud ka, mahagbong. Nako kadak kaluoy nako. Kaluoy nako isipari inyo kong libakon ana. Isa unsam day maayo pader. Nako paglipay mo kung makatake mo sa board exam. Kay maunay grasyas Ginoo, daghan kay diha nato mga kaigsuonan, wa gani kahuman sa inyong kurso, wa gani opportunity pag-take sa board exam. Tingali gamay kay na nga grasya nga makaabot ka dito sa room nga imong gi-examinan. Pero grasya na nga nakaabot ka dito. Dako na kay nang grasya nga naa kay time og na-qualified ka nga mo take sa board exam. Tingali dili kayo dakong grasya kung kada question maka-answer kag usa ka question, pero sa pag-answer nimo usa ka question grasya na kay na
Sunod na sang question, di ka ka-answer. Sunod na sa, di ka ka-answer. Niabot na lang na po, wa kay siguro sa imong answer. Pag abot sa ika-11 nga question, siguro na sa ka, duha na siguro nimo. Grasya na na. O tanawa, di ba, paghuman, hagbong dayon ka. Nya sa man, mag-uol ka, dili, nga naman, nakahuman ko pag-take sa board exam. Kana mo'y grasya. Tagaan din kas Ginoo, o grasya nga wa nimo palandunga. Di na ka mulahos pagka maestra, magmadre na ka. Pag abot mo sa pagkamadre, nahimo kang mother superior. Nakita sa nimo ang inyong parish priest na inlove mong duha. Og niingon dayon mo, sugod karon, himuon atong balaan ang atong katawhan, magtinabangay ta. Amura na mo si St. Francis o si St. Clare. Amen. Nindog na ta.